Luwasa ang mga pawikan, ayaw og pataka og labay sa imong basura sa kadagatan. Kini ang panawagan alang kanatong tanan aron magpadayong buhi ang tanang nilalang nga ana sa atong kadagatan. Nahimo ng paboritong itloganan sa mga Hawksbill Sea Turtle kon pawikan ang Aboitiz Cleanergy Park sa Punta Numalag ning Dakbayan sa Davao. Nindot og makalingaw nga tan-awon ang mga gagmayng pawikan nga bag-o pa lang napusa apan nasayod ba kita nga dako ka og responsibilidad aron magpabiling buhi ang mga pawikan sa kadagatan. Sa pagbuhi sa laing 156 ka bag-ong pusa nga pawikan kagahapon Enero 3. Mukabat na sa 8,048 ka mga pawikan ang gibuhian dinhi mismo sa sulod sa Punta Dumalag sukad niadtong tuig 2015 kon 8 ka tuig na ang milabay. Ang pagkaon sa mga pawikan sagad mga tanom sa dagat ug gagmayng hayop sa kadagatan, sagad gamot nga nipilit sa bato sa kadagatan ug lumot, jellyfish ug gagmayng isda. Sa sulod sa 8 ka tuig daghan na ang nakaplagan nga pawikan ug gidala kini sa Cleanergy Park ug daghan kanila ang namatay tungod kay nakakaon og plastics, mga fishnets, mga cellophane ug duna pay usa nga nakakaon og taklob sa electric fan nga gipanglabay sa kadagatan. Mao kinang hinungdan nga nanawagan ang tig-atiman sa mga pawikan nga si Rochi. Mao na nga akong giingon sa ila sa kaning akong mga silingan diri sa Punta Dumalag ug bisag asa sa atong lugar. Dapat yun unta dili ta magpataka o labay sa atong mga basura kay bisan sa atong sarili apektado ta ug labi na kaning mga tawag nato mga pawikan. Sayang kaayo nga di na nato sila makita pag-abot sa panahon. Mao na lang dapat nato atimanon pod ang labi na nga atong mga basura. Anaaw lang namon ni siya. Sumala ni Rochi, sagad sa mga pawikan nga ilang maluwas, dunay mga plastik nga kinaon sulod sa ilang mga tinay. Hinungdan nga dili sila mahilisan ug sagad kanila mamatay. Kagahapon, nagpanon ang mga nagmahal sa kinaiyahan aron mohatod sa mga gagmayng pawikan alang sa ilang paraiso didto sa atong kadagatan. Usa kining grupo sa mga personahe gikan sa Bureau of Jail Management and Penology nalingaw og seryosong nakatutok sa mga bag-ong napusa nga pawikan. So I was so excited. Actually, I feel overjoyed because this is a once in a lifetime opportunity to see these little turtles to be free. I feel so sad because the people are not disciplined because they don't see the effects of they throw the garbage in the sea. The sea turtles are suffering it. So I want to spread the awareness that we must not throw everything at sea. I will tell them so that this turtle my children will be seeing for the future. Usa-usab ang 8 anyos nga si Seth Patrick Tan sa mga bata nga misaksi sa pagbuhi sa gagmayng pawikan kagahapon. Ako kining ipangutana unsay iyang gibati. I was feeling great. I just like turtles. Sa iyang nadungog sa pagpasabot nga gihimo ni Davao Light Strategic Communications Head Fermin Idilion, nakatunan sa bata ang kaimportante sa pag-amping sa kinaiyahan. Akong gipangutana, unsaon niya pag-agni sa iyang mga amigo nga ampingan ang kinaiyahan ug mao kini ang iyang tubag. We would take out trash in the beach. And what else? And clean jungles. And bring back nature. Kung ang mga bata nakasabot na sa sitwasyon sa mga pawikan, mas daghan na og kaalam ang mga hamtong nga sama kanato. Ug mao kinang hinungdan nganong gikinahanglan nga atong ipadayot ang maayong pamatasan sa paglimpyo sa atong kadagatan. Ug dili na kita magpataka og labay sa atong mga basura sa dagat o bisan asa man. Edit Kaduayan News 10 Philippines. Stay safe.